Hayan mas sa iyo niya ang pag-research sa mga tinunan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu human buksi ang ilang e-library. Si Luan Mirondina sa report. Formal lang gibuksan kaganihang buntag ang e-library sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga nahimutang sa Hoops Dome. Hitsas kini sa 20 ka mga computer sets o paspas nga internet connection. Sa mga tinunan nga buot mag-research, walay angay kabalakan kay libre usab ang printing sa mga documents. Ang 4th year education student nga si Joey Abakita usa sa labing unang nakasulod ug nakapahimo sa pasilidad. Sa mga estudyante kay especially we are graduating students then risgo mo jud kayo ang research so gamit kay sa mua as estudyante kay especially financial problems. Ang mga computer sets gidonar sa Lapu-Lapu City Chinese Guild. Gawas sa mga computer sets nga nakamuntar karon dinhi, mamahimo usab nga magdaog mga laptop ang mga tinunan tungod kay ang matag table adunay kaugalingong outlet ug libre usab ang internet dinhi. Samtang dugang 50 ka mga computer sets unya ang i-donate usab sa usa ka business process outsourcing. Matud sa mayor, hayan buksan nila ang kasikbit niini nga lawak alang sa pagsugod na unya sa usa ka call center academy. Bukas ang e-library 24 oras. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.